So sa ka. Di amin ni chat na ako. Andi ang pangan. Hi. Pwede makik-friend ni mo? Kalingawan ko nag-reply, B. Pawas ka laay. Okay ra. Nanawag lagi. Okay, magpasalamat po nimo. Ha? Unsa may imong pasalamatan? Nga, may reply ka sa ko message. Nga nakig-friend ka na ko. Aw. Nga na ding ni chat man ka na ako. Kung ano nag-scroll naman ko sa kong cellphone. O niya, nakita man ako ang imong name. About nga, may chat ako. Mao ba? Okay na nimo nga makig-friend ko nimo, Jol. Okay ra, uy. Unsa? Makikita ka na ako? O, Jol. Kana kung okay na nimo. Mananghit ako sa kumama, ha? Basig unsa lang imong lakaw, ha? Mama, sad, uy. Makikita ra gani ko sa kong friend. Unya unsa man na, babae na o lalaki? Lalaki, ma. O, saan ka na? Imo lang uyab? Ha? Ha? Dili pa, uy. Ako ra mo ng amigo, good. Oh, sabi na ako, imong uyab. Mula ka sa ko, ha, pa, ma. Balik baya dayon, ha? Ay, pagdugay, ha? O, pa. Hain naman is Andy. Ingon siya nga, anim may makita. Yaw pa malagi sa din eh. Kiilad ng tingali ko niya. May pagmuli na lang ko eh. Hi, Julie. Ikaw si Andy? Yes. Kagwapo niya. Hi. Naunsa man ka? Nagsige magkagtutok na ko. May hugaw nga kong naong? Ha? Wa man, wa. Nakalitan lang ko pagkakita na ko ni mo, good. Abi man good ako, dili ka mo to nga. Ganina ramang gug ko, nara ko'y kipalit. Aw. Mga unta? Kanya, mga istorya taon niya. Kumanatog kaon. Nga no rin nga magkamukaon kanina, Jol. Ako ramay mong gipasagdan nga mikaon. Busog pa man good ko. Oh. Thank you, ha? Sa unsa man? Nga nakikita ka na ko. Nisalig ko nimo, Andy. Kaya na-feel man ako nga puutan ka. Salamat, Jol. O gusto sab ko nga may baw ka. Nga love di ka. Andy. Recorded by Radio Mo TV. Basig makaingon ka nga presko ra kay ko. Bisan tuod karon lang ta magkakita sa personal. Pero tinuod ang akong feelings nimo, Julie. Nga love ti ka. May chance ka ko ni Machol. Ko, Andy. Ganong kuan man ka diha. Klaro lang ko. Unsa man may feelings ka na ako uwa. Naa. Pagtarong ba? Naa lagi. Unsa man love ko nimo dili. Love. Oh, kun mao na uyab na ta. Oh, Andy. Ako na kang gisugot. Thank you, Julie. Uy, kamalipayon ko di mo diha na naglimpyo, Julie. Kanta-kanta raman ka diha.
Ah, mama sad uy. Ganahan ako kumukanta good. Aw, may uyab na tingali ka kay malipayon ka man kaayo. Mama ba? Ay, may uyab na tingali na. Kay malipayo naman kayo. Papa sad uy. Imo ra mong giusab ang storya ni mama uy. Tinood, ha? Nga may uyab na ka. Opa. Oy, Ako, dili ko musupak nga naguyab-uyab ka. Kay natural raman na. Basta ayaw lang ipasang diyang imong pag-eskwela, ha? maog yun. Ayaw mo kabalaka, mapa. Bisag nag-uyab-uyab na ko, pero dili mahitabo nga akong pasagda ng akong pagskwela. Kumusta, Lablab? Ha? Kisay mo gilablab, uy. Oh, napadilain. Ikaw, good? Ngano kung galablab man ka na ako? Maunay gusto na ako nga atong tinawganay, Lablab. Okay naman kanimo nga atong tinawganay. Um, okay, kaayo. Thank you, Lablab. Love you. Cute. Love you too. Mas cute ka. Kining, Lablab, ari ako sa amo, be. Nga naman, Kimingaw na ko nimo. layo kayo ng inyo, uy. Padadati kag kliti. Bantay ha. O lagi. Sige. Padadi ko. Kay mo anak ko sa inyo, lablab. Abi na kong binuang ratong imo, nga imo kong padadag plite. Di man ko kubagkakon, God. Basta mo sultigid ko, ako kinatumanon. Nga na day nga, imo man kong gipaani sa inyong dapit, lablab. Ganahan ko nga ikaw, bante ka. Isuri-suri sa nindot nga dapit din, eh. Lablab. Ano man? Ayaw ba ako pasakit ha? Gano'n na ko na wala magkaana, eh. Dili may tabo nga pasakitan ti ka. Kay love ka iti ka. Salamat, lablab. Oy, maupay pag-abot ni mo, Julie. Oh, ma? Oh, niya na day ka, Julie. Paamin ako pa. Oh, asa man ang sunoy? Unsay sunoy pa? Ang imogong uyab, good. Aw, tuwa sila pa, uy. Igo raman ming nanuroy. Kanya pagkahuman na mauli dayon mi. Nanawag dito si Kuya Nemo. Pabakasyonon ka dito sa Cebu. Kay nahibaw ba siya nga wa na kay klase? Ha? Hindi ko mauwi. Usay dili ka. Pakasaba kang Kuya Nemo. Kinahanglan kang mularga ugma. Panangin na lang daan sa imong uyab nga moadto kag Cebu. Magkita lang na ta, Lablab. Una, kamuadto dito sa Cebu. Unsa man? Apiki naman lablab, uy. Mularga na ba ako ugma? Okay. Sige na lang, eh. Amping na lang dito. Tagsa naman lang mo reply si Andy sa akong mga chat. Ano man ka ni siya? Pasensya na ka, ha? Kung man gud, busy na magud ko sa bago na akong trabaho. Mao ba? Ikaw na sa di ka mauli diri sa Leyte. Basi karon si Manaha. Mupauli na ko kay gilaay ko diri silang kuya, uy. Sige. Magpaabot na lang ko nimo diri. Mupauli ka sa ato? Oo, kuya. Gimingaw naman ko nilang mamagpapagod. Si mamagpapag ha. Dili kay muyab. Kuya. Gigi. Kulang ka pa puliyon to sa ato. Salamat, kuya. Mayo noon kay nabalik na ka din sa Leyte. Mao lagi, uy. Kay gimingaw na kay ko nimo. Asa di karon? Trabaho? Kano sa mga makikita na ko? Mutsatra niya ako nimo. Unsa? Wa kay time nga makikita na ko? Pasensya na gid ka, Lablab, ha? Saan nga busy mo kay kugod?
Oh, sige lang. Magpaabot ako kung kanus ka may time. Pila naman kasi mana nga nagpaabot ko magkikita si Andy na ako. Pero wa man cute. Kana kay dili na ganahan nga magpakita nimo ao. Naana na ilain. Ma, Kung mahal mo ang usa ka tao, mangita ka og paagi nga magkita mo uy. Nya kay wa naman na magtagad nimo ang imong uyab, ao posible nga may lain na na. ma, Klaruhan ang imong uyab uy, kung kamo pa ba. Pasensya na ha. Mauwaw na kung makikita nimo. ha? Nganong mauwaw man ka? Nagsige na lang kog saan nimo nga makikita nimo pero wagi ko time. O musamot na gid nga dili na ko basta magpakita nimo kay ni anak ko sa Cebu. Naa ka sa Cebu? Wala lagi ka magpahibaw na ako. Karon di ay. Nagpaibawon ko nimo. Andy, tarohon ta ni Be? Unsa man uyab pa ta o dili na? Dili ko matubag nimo ni ana, Jol. Gusto na ko nga mag-istorya ta sa personal. Paabot talaga nga akong pagpauli. Andy, Kausapin mo naman ako. hangtod karon, naglibog pa ko kung uyab pa ba mi ni Andy o dili na. Pero nagpaabot gihapon ko sa iyang pagpauli aron among masettle ang among relasyon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Julie nga nagpuyo sa usa sa mga dapit sa Leyte. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, nakakapanibago. Alam kong hindi na tayo. Ang kaagi kibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regalals. Kamuusab mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Magpilit na bumalik. Wala ta masundi? Ha? Wala ta masundi? Oh. Dalawa, pahawa lang yun. Oh, ay lang pangutana, basta wala ta masundi. Ko ba, hanggawa gini mo eh. Di ko tayo patingugon kay kutas kayo. Naamong na mahinong ko nimo eh, tungod nimo. Sa? Naamong ko nimo. Sabar eh. Ay pag di na lang mo tingog diha. Amaw sa bayhana gud. Doon na naman dito kauban nga uyab di ay. Ya, sige noog flirt na ako. Dako, ano paglawas to na ba? Oh, mo yun. Kung naabtan pa ta ato, nagdaghana ka na to bunog sa. Mao lagi. Kinanglan nga mag-amping nakasunod oy. Kung ganahan kang mag-amping, undangin na ng pamabay ni Bo. So si mama sa doy. Sugod na sa niya gyaw-yaw ba? Magyaw-yaw yun ko, kay magkagaba ba ng imong gibuhat. Mabawsan ka gani na, magmahay gyud ka. Ma, Okay rag anak mo sumbalik ni mo ang gaba. Unyag sa laing tao, sa mga mahal ni mos kinabuhi. Mas doble gyud anak dong. Mong samtang dili pawahi ang tanan, pag tinarong nas imong pagkatao. oh, ma. Unsa?
Natandog ka sa gisulti ni mama nimo? O bay, sakto man sad siya ba? Oh, sige, Nana sige, ko sige. sa hustong edad bay. Oh. Panahon na gyud siguro nga settle down ako. Mapahimutang na ka. Ana gyud. Sige, sige. Ipaila-ila ti ka sa kumiga, ha? Sakto kay nangita tog uyab. Ha? Kinsa man? Lindsay, mao na akong pangan. Ken, right? Oh, O, gid ay mama ka kay imong amigo da. Gwapo gituod ka. mao ba? Nisulti siya ana? Maong, dili na ko mahibong kung pang cheeks kayo ka. Usa? Nisulti sa dyan mo ana? Ba, ikaw ba? Ikaw ha? Ano naman? Sige mo man. Ha? Nanguiliw man ka. Gisi ng sinina na ako tao, Gisi eh. gini ron. Gisi gini ha? Gisi ng bakba ni mo kung di ka mutugan ako sa tinuod ha? Ay, di lagi ako. Wako'y gisulti niya. Nga, kuan, nga, chicks boy ka. Gitupo ganit na mong duha. Kunya, dauto na hinunde ka. Sumaan mo, ha? Uy, sa gabi. Oh. Kabayan ni mo. Gusto mo Gani kawin? mo, eh. Salamat taon, gibuyan ako nimo. Bay, tuhoy ko bay. Wa ko man naot nimo eh. Siguro, kato si Lensi, nanagat ato nimo eh. Og ikaw, guilty sa gay ka. Ay, Palata mga gawi. Gusto mo ko mag-usab na ka? Ha? Move on na sa imong past, okay? Kaya baka pikto na sa imong present karon. oh, bay. Sakto imong amigo. Ma, O kung makita na ako nga tinuoray na gid kang magbago, ma-proud gid kaayo ko nimo. ay kabala ka na. Tinod-on na ginako ang gisulti ni mo. Ako na isaad ni mo, ma. Sakto na siguro niya akong hindi pamalit sa grocery. Ken? Ah. Uy! Kat? Uy, Kat! Kumusta? Kanusta ka lang na uli dito sa Pilipinas? Last week lang. Ni gwapo makagsamot, oy. Ay, ikaw noon. Di gwapa ang kagsamot, oh. Gwapa gihapon, oy. Sus, ulog-ulogan. Ano mo bitaw? Uy, manglaok sa tabi. Sige na. Mo ba? Mibalik na si Kat gikan sa lingasod. Oh, bay. O, gwapa lang gihapon siya. Yan, sa may hunahon ni mo. Crush ba yan ni mo siya sa una pa, di ba? Oh, bay. Nya. Panguyaban ni mo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Kana kung okay ra ni mo, Kat. Dugay na tang kaila, Kat. O, naibaw ko nga tarong ugbutan kang pagkababae. Wala kay baw. Ken, mga batanon pa tong last time nga nag-uban ta. O remember, mga liberated ka ang mga babae sa laing nasod. Okay labot sa umang babae, oy. Kaya naibaw ko nga, dili ka ingon ana. Dili ka parehas nila. Ken, Oh, galawang Ken, oh. Ako pa? Grabe. Di ba, ingon anak man ka mo diskarte og babae sa una? O, bay, pero this time, bay, inarong na ning akong tumong. Yomot. O, lagi. Seryoso na nako si Kat. seryoso gid ay ka? O, lagi. Huwag ko'y planong magbinuang ni mo. Okay. Sige. Sige? Sige sa unsa. Sige na. Kita na. Kita na? As in, kita na? Gisugot ako ni mo? Okay. Yes! Happy anniversary, mahal. Happy anniversary, sad. Dili ba mo nagsobra rapod ni? Naghatag pa ka gift o niya, napagig kay pa dinner karon. Mahal na ba ni nga restaurant? I know, pero mao ni deserve ni mo. Ihatag yun ako ang tanan para ni mo, Kat. Ingon anak, ti ka-love. Kung napata sa salida, no? Magduda na ko nga, sunod di mo buhaton, kay mag-propose na. Oh, Pero in reality, igo ra kitang mga on. Sige na,
Mag-order na ta kay gutom na. Bay, dato padungog-dungog iyaha eh. Mao gani bay. Mo'y akong nasabtan bay nga mo to iyang gisulti bay. Padungog-dungog gid siya nako. Kani, nya, pila naman mga katuig. O pagikiplano? Will you marry me? Ken, Di na ti kabuhian. Maong gusto na ti kang pakaslan. Ken, magstorya ta sa laing lugar. Kanang mingaw. Ayaw din eh. Ha? Pero Ayaw lagi din eh. Anong di man? Kaya di ko masugot. Sorry, Ken. Pero dili pa ko andam. Cut! Cut! Nanunengan inyo man akong kinabuhi bay. Kung kano sa andam na ko, nagtinarong ako. Masakit na naman tigiyapon ko. Paita. Asig lang, dasig lang, laban. Aw, dili gito para imo. Kundi ba di siya para na ako? Wa na lang ta siya magpakita na ako. Paita, no? Nya, kumusta naman mo? Buot na ko ipasabot ba? Buwag na gid mo? So kadado, wa na may magkunta kay bay. Mao ba? Itay, Hawa na. gusto na kong klarohon kung kami pa ba o di na. Dili na, Ken. Kat, Kaya musulti lang ko ni mas tinawad, ha? Wa mo gyud ko ma-in love ni mo. utsa. Human sa akong gibuhat ni mo. Sa tanan akong effort, mo resulti ni mo na ako. Gihatag na ako ni mo ang tanan, Kat. Sorry, Ken. Pero dili pa na enough para nako. Og labaw pang dili ka enough para nako. Oh, Kat, Well, you only need the light when it's burning low. Only know you've been high. kung kanos ako na in love og nihatag sa tanan, Only hate the road when you ulos na sad kasakit ang akong nadawat. Pero, bisag, unsa na ko kamahal si Kat, gibuhian ako siya sa way pagduwa-duwa. Girespeto na ko ang iyang desisyon. Di ni nalang kutob og dagang salamat sa pagtagan nga akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan kaagi ni Ken nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit kadekolahan, Let Her Go. but you only need the light. Kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kung gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Muging, Pa? ikilimpyo din sul sa bahay ha, kay nanglabam sa mama ni mo. Opa, Sige kay, di ako ibalhin sa likod. kung sa may mo ibalin pa. Ako na ibalhin ng antina, ako may plaster o tarong. Sige pa. Ay, salamat in town. Managi ko pang limpyo. Makapahuay nagyog ko. Amamahon mo Uy, si mama marunong nagilak. Ano magkaha?
Ha? Naunsa ka? Ha? Buging, si Papa di mo Oh. nakurentihan og patay na. Unsa? Dumamon nga nung nahitabo manini mo. Kinsang lay mo pa eskwela na ko pa nga. Ay mo naman ning gipiyaan. Oh, Buging. Noon sa mga nga pa mag-ilis. Pag-ilis na, aron mo eskwela na. Di naman ko ganahan mo eskwela, ma. Kiwa naman si Papa. Anak, bahala ugwa na si Papa nimo. Paningkamot lang gihapon ng eskwela, ha? Aron na kay maayong ugma. Ma? Paningkamot nga makahuman kag eskwela. Bahala og high school lang. Oh, ma. Unsa na may plano ni mo ron nga na human na ka sa high school? Mangita lang ko na akong trabaho, ma. Ano ko makatigom na ko, maka-eskwela ko college. Nahala, sige anak. Unya, asa man sa ka mangita trabaho? Ay, salamat itaon kay nakasuday kong trabaho din sa mall sa Tagum. Manikamot di ko nga makatigom ko, maka-eskwela ko college. Hi. Oh, hala, kagawa po niya. Ikaw din yung bago na mong kauban din, eh? Oo. Ako si Du. Ikaw? Buging. Friends na ta, ha? Sure. Recorded by Radio Mo TV. Ay, naunsa man ko, eh. Nga di man mawa sa kunahon na si Du. Ug malipay ko kung magkikita to niya. Eh, di ba? Kaya naman kakugugma, eh. Ging, pumatay trabaho ron. Kuyog ta? Ha? Asa man? Manuroy. Asa man sa tamanuroy? Bisan asa lang gud. Pwede po mga tutag pasa. Nya, kauntas gawas. Sige. Bu, ngano di nga nakikpanuroy man kanako? Wala lang. Ganahan lang kong makigkuyog ni mo. Oh? Nga naman? Ganahan magkukunin mo kay buutan ka. O giisip ka nga special friend. Du. Sa panahon, uy, walang may bawi. Duwan, hindi ko katuig din sa akong itrabahoan di ay. Ay, gusto. Manang hindi ko sa among labaw nga muskwila ko samtang magtrabaho din ni. Wa na problema, Ging. Sige. Mahimo kang mo eskwela samtang magtrabaho ka ni. Salamat, ma'am. Makaya pa kahat ni mo dong mo trabaho ka o niya mo eskwela? Ako lang suwayan, ma. Kung dili gani makaya, undang lang gid sa imong trabaho, ha? Kitabangan ta lang ka aron makapadayon kasi mong pag-eskwela. Sige, ma. Muingon lang unya ko nimo kung di na gid ako kaya, ma. Kapi din mo eskwela ta, uy, niya mo trabaho. Sige lang, ako lagi ning antuson. Hangtod nga makaya pa nina ako.
Kumusta man lang yung pag-eskwela, Ging? Kapoy kay Duoy. Nagplano man gani ko nga mapahawa na limis akong gitrabahoan. Nga naman. Aron makafocus ko sa akong pag-eskwela. Nga, musugot ka si ma'am. Ako lang suwayan. Dili ko musupa kung mao na imong plano, Ging. Kay para man sana sa imong kaugmaon. Salamat kay madam. Unya Salamat, ka no sa ma'am. mga kamuundang dinhi sa imong trabaho. Kuan. Kutob lang ko rin katapusan, ma'am. Mingaw na ko nimo kay... Kuan, mabiya naman ka din eh. Ako sa do. Mingawon kay kunimo. Ang pingking ha? Ayo-ayo. Ako iyan po ang imong kalambusan. Salamat, do. Walang may baw eh. Nahuman ako sa akong pag-eskwela. Huwag may nindot na sa akong trabaho. Si Do ka, no? Kumusta na ka siya? Nakainomdom pa ka siya na ako? Ay, yun sa may chat na ako eh. Hi, Ging. Si Do ni... Oh? Si Do? Pwede ko manawag ni mo? Si Do! Kumusta naman ka? Okay lang. Kalas Ginoo, may nindot na yung taong kong trabaho. May no. Ikaw, kumusta naman ka? Bago ako naulig, ikan ko sa Saudi. Mau ba? Ni abroad di ay ka? I-abroad na lang ko, kay... Ibaw naman ka nga, lisod ka din sa ato. Mausag lagi, oy. At lagi ko sa mga address ba, kay ano, ka? Ha? Nga naman? Kimingaw na ko nimo. Mingaw na ako sa kong friend eh. Kalahin sa kong kipating kagigakos ko niya. Kumusta naman ka, Ging? Okay ra. Huwag ka mingawan ako. Ay, gimingaw, oy. Mingaw kayo. Kining, Ging. Okay na nimo nga mo-star ko sa... din eh. Bisag pilalak adlaw. Ay, sure kayo. Okay ra, gid. Wag na yung problema. Uy, wala ko kasabot. Nga akong kipating nga niya. Ubanan ako si Do. Wala, uy. Magkita na sa sunod adlaw. Uy, may kasulti man siya sa iyong cellphone. Ha? May diyan ako sa kong friend eh. Sige. Bye. I love you. I love you. Ha? Again. Imong uyab? Ako tong uyab ang akong gikasulti. Di man sa mo magkauyab to. Katong dito pa ko sa Saudi. Mao ba? Uy, pakasal na mo, oy. Puhon. Sige lang. Imbitahon ka unya namo sa mong kasal. Ging. Mapaulin ako sa amo, ha? Sige, Do. Amping, ha? Manawag rin ako nimo. Ha? Anong manawag man ka? Basig, mingawon unya ako nimo ba? Special friend ba ka na ako? Bao nga di ko malimot nimo, Ging. Ug amping ka permi, ha? Ayaw pasagdi ang imong kaugalingon. Do. Kapag ako ay nagmahal. Gilaom na lang na ako nga akong pagbati ni Do. Kay di man gimahitabo nga gugmaon ko niya. Kay ako nakita nga special friend lang gid ko niya. Ug aron dili na ko masakitan pag-ayo, ay ako siyang gi-block sa tanan ng mga social media account oy. Ug sa pagkakaron, nang-apply ko para sa gawas sa nasod. Aron usab malingaw ko ug dili magunahon na ni Do. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagan nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalang kaagi ni Buging nga usa ka mahuyang nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, bakit nga pa mahal kita? Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa sayang kaagi karon? Mao kining usa ka pari nga
nagpatago sa iyang address sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Luis. Recorded by Radio Mo TV. Grabe ha, pre. Dako na kay kagkausaban na. Limang ka ng 105 kilos kagikan niya. 85 kilos na lang karon. Ana ka na pre, basta inspired. Inspired. Oh, lagi. Kuya, huwag ma-expired. Layo lang kay kasaon na, pre. Mao gid pre. Sauna hilig ta kaning only rice. Kana. Pero Oh. karon no rice. Ano rice gid? Abi lang rice gyapon. Congrats mo, pre. Congrats. Oh. Salamat, salamat. Congrats. Pre. Ano yun kang Maylin? Sige na kaon na. I prepared salad for you kay ano makadali ka mag-rice. Thank you, babe. Stop na. Kitingalig asa po niya na maabot. Ganun di eh. Uyab bunti ka. Yeah, I know. Pero, ingon bi ako nimo nga I'm not yet ready. Pero nakita man ka nimo sa imong kaugalingon. Nga ako na gyud, di ba? Babe, of course. Dili pa lang sa gyud karon. Usa pa, wa pa bita makahuman sa tong pagtuon. Sorry kay babe kung mura kong nagdali. May binahadlok lang ko nga mawa ka na ko. That won't happen. Thank you, babe. Asan mag 2 years na mo, pero wag yun hitabo ninyo bisag tosa, ha? Wagid ba yun eh? Kuya, wag yun. We! Pero hug, kiss, nahitabo na. Pero di ara ko tob. Mo ba? Biliban ako ng style eh. Hug and kiss ra. Pero nga naman bay, dili siya magpahilabot ni mo, ha? Dili pa ko na siya ganahan. Uy. Gusto siya nga kana ko nung ihatag na niya ka ng butanga kung maminyo na siya. Mao ba? O bay. Pero sige lang, okay na na. Ang importante na ako, dili siya mawa na ako. Kana, mao na. Love you kayo ni mo smilin bay, no? O bay, eh. Labaw pa sa kong kinabuhi, bay. Ako pa ni mo no, Luis. Buwagan na ni mo Smailin. Ma. Unsan may nahitabo ni mo sa ibong calling anak? Dili ba matod ni mo? Dili ka mag-uyab-uyab kay musod kapag kapare? Pero ma, nausab lang ang dagan sa panahon. Lahi lang akong gusto karon ma. Huwag ka na, mao si Maylin. Nak, isaad ka na atubangan sa Ginoo. Makasabot ang ginawa na ako, ma. Dili sa nga magmahal ko sa katao. Ug mahal kay na ako si Maylin, ma. Mahal ka ayo. Luis. Nakagraduate na kita. Ug bato di mo. Nga ako nang imong nakita nga imong ikauban for the rest of your life. Mao gani Luis, nganong milahod ka? May, will you marry me? May, please. Luis. Sorry. I can't marry you. May! Editang! Maylin! Recorded by Radio Mo TV. Si Maylin? Suroy Luis, ha? Pero, dili pa kanya gusto makita sa pagkakaroon. Pero tito... Palihog lang, Luis. Respeto lang ang privacy sa kuwanak. Onya, magsige na lang kag ingon ani? Magsige ka na lang inom? Nagtuo kag malipay ang Ginoo ang imong gibuhat sa imong kaugalingon, ha, Luis? Ako kay bawa sa kulapitan nagkuwang.
Anak, wa kay pagkuwang. Gibuhat nimo ang tanan para niya. O ba nimo makita? Tungod sa sobra nimong gugma atong babayhana, hinay-hinay sa nimong giguba ang imong kaugalingon. Buot ni pasabot nga dili siya para imo, anak. O nga mas may mahinungdanon pang rason kung nganong nahitabo na nimo karon. Uy, wala gid ay magparamdam pa nimo ba eh? Wala na bay. Nako. Kiblock naman tingali ko niya kay di naman ko makakita sa iya mga post. Ay, unsa kay ni tabo di ay bay no? Wasa ko mahibaw. But, asa ka kung napitan na bikil? Okay magiranta kay me, pero sa dihang nag-propose na ko niya. Iya mag-reject. Oh, Niya, wala din siya magpakita. ita sa niya bay sa? Nagkahuna-huna gani ko ba nga mapadayon na lang ko sa kong pagkapare. Ah, usa? Kung mao ka na, anak, nalipay kaayo ko sa imong nakabuot nga desisyon. Salamat, ma. In peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Can't feel my world, can't feel my life. Nangitan mo sa gawas. Ha? Kinsa man? Father Luis? Oh. Maylin? Thank you nga, nisagot ang makig. Kapi na ko ron. Kung unsa man ang nagi, kalimtan na lang to nato. Oh, mabdus ka naman di eh. Mag 5 months na. So, minyo na ka? Minyoonan pa lang. Mau ba? Og, bisag nahibaw kong pareha na tang okay. I think, deserve gihapon ni mo mahibaw sa matuod kung unsang hitabo Nganong kalit kong wa magparamdam ni mo. Maylin, Biktima ko sa molestiya sa akong kaugalingong amahan. unsa? Pero ayaw ka bala ka. Napriso na siya kanon. Nahibaw man ka di ba nga wa ko inahan. Og nagdako ko nga siya lang ang naa. Og samtang nagdako ko, nagtuo ko ang tanan niyang gibuhat nga dili maayo nako. Normal lang sa usa ka amahan ngadto siyang anak. Pero, Og sa kita pa, ang rason nga nung dili ko ang pahilabot nimo sa una tungod kay pirmi ko niyang pahimangnuan. Nga siya lang daw ang pwede mo buhat na ako, anak. Pero atong last few months before ka nag-propose na ako, dito na ako na-realize na nagsayop nga yung gibuhat na ako. Nga dili siya normal nga buhaton sa usa ka amahan nga to siyang anak. O nga, dili ko deserving ni mo. Giugawad kay ko sa kong kaugalikon, grabe. Maylin, I had to be gone. Dili na ko kayo mapakita ni mo. Dili pa ko andam i-share ni mo ang tanan. I had to build my strength before ko matubang ni mo. Ang sadihang na anak ko'y kusog. Nabalita na lang ako sa imong amigo nga nisod ka pagkapari. And kinsa man ko para mapugong ni mo ng bahina. Human ko mo biya nga, wa man lang musultin ni mo ko naunsa ta. Maylin. But then, nakita na ko ang courage nga magmahal pag-usap. Human sa pagbiya si mong amigo na ako. Si John. Si John? Oh, siya mo inaas panahon nga nagkinahanglan kay ko ka istorya. Sa pila ka tuig na daon kay ko, nga nag-need ko og someone nga makasabot na ako. O unta, dili ka malain niya.
Maylin? Bay Luis? Sorry, Father. Bay, congrats ninyo ni Maylin. I hope nga wa ni mo lain na sa pagsabot ang naitaburon. Nakalitan ko pero nalipay kay ko para ninyo. Long time no see, bay Jan. Long time no see, Father Luis. Ay, kabala ka. Iapil ta mo sa akong pag-ampo. Salamat, Father. Here we stand today. Wa may nun ko'y gibating kay ubos nila. Gani, nalipay ko para nila. Pero sa samang higayon, nagyoy party si Maylin sa akong kasing-kasing nga bisan kano sa dili gid mawa. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ay sa please nga nagtago sa ayang address sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit karegulahan on this day. On this day, I surrender my heart. Here I stand. Ang maong kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. Yay, mabuang gid ang mga babae pa sa nagwapo sa. Lagi? Nga bitaw? Nahibong bitaw ko nila, ano, kung sila mabuang ako. Mapo man unta ko. Oh, papom ka, Brad. Tambok lagi ka. Bahala na. Ang tambo kay matangtang pa man na. Ang kagwapo mo ay kinahanglan o dakog gasto para makuha nimo. Ay, believe sa kay ko nimo, Brad. Confident kay ka. Eh, tinuwi pa sab. Nana ah. Kung nindot akong lawas, kunya, ingon ani ko kagwapo. Ay, wala na. Kuya pang tanang babae nga akong masugatan. Kadit sa kay murag di confidence akong na-fail na. Hangin. Ha? Oh, hangin na oy. Siyang amawa. Kinakaon na dong. Si ate ma, hain man. Ay to sayo kay dilakaw kay nag-gym. Nag-gym? Oo, gusto man niya magpagamay kay hapit na ba iyang kasal. Ikaw, wa ka day planong magpagamay dong. Best man baya ka ha? O hapit na sad unya inyong graduation. Kapoy ma eh. Kung asa ko komportable, amoy akong buhaton. Dong. Kung mao ni mindset yung Brad, no, yung ka makauya pa na. Mindset. Papa, mas ako'y nagustuhan nga babae, be. Mao nga di ko magula na. Mao ba? Uy! Brad, create ka dito, ha? Kailan ka na? Haman? Asaan na? Kana, oh. Uy, ulo. Mas may kahoy ba? Kanang babae? Wow. Hanga pa, no? Kapaw, eh. Pero mura mag-istrikta. Di ko ganahan ng istrikta og naong, eh. Mao ba? Uy, bagti naman. Anay, pahitas ka sumay. Iba na ko ni mo dong. Dali kayo kang nakakitag trabaho. Amay, magbogo ng imong anak, ma. Sa iyon ra kaya ng interview mo, eh. Ay baya, kambugero o yun mong anak ka. Pero sa ako nang giingon ha, dili ka obligadong mo trabaho. Okay ra gid kaayo kung gusto kang mag-enjoy una sa imong kinabuhi karon nga nahuman na kang nakagraduate. Ma, bisag maayo patag pagkabutang pero dili ko gusto magsalig ninyo.
Brent, Doon sa man ko. Kanina naman kong nagduka pero dili man ko makatuog Ginoon. Pikani be. Magkalingaw kong scroll sa Facebook be para magduka ko. Kinsa man yung nag-message? Nasa kong message request. Kato man yung babae nga schoolmate na ko sa una. Kato bang istriktahon? Mo din yung pangahan. Lori. Hi, Bran. Kumusta na? Oh. Yamat. Kung makapanguta na, muragid mi og close duha. Oh, nanuwag. Yay. Sa makatuyo ini babayhana. Nakasamo ko? Wa man, miss. Pero, unsa di tuyo nimo? Uwa lang. Gusto na ko makikilailan ni mo. Actually, interesado na ko ni mo sa una pa. Sa nag-eskwela pa ta. Ha? Pwede ba ti kang mahimong amigo, Brent? Oh, amigo naman di ay. Way problema na. Sa siyugdanan god, pero madugay. Uyab tao na, Brad. Ha? May in-love juga na niya, Brad. Brad. Recorded by Radio Mo TV. Yabag man ka, uy. Mawagin akong duka di mo ba? Maayo ka kay mawa ang imong duka. Ako, ganina rin tao kong giduka. Ikaw na sa giduka nga nagsige pagpakatawa diha. Natural. Ikaw pa. Lakas kay kanako, god. Pero sige lang tao kaning video call ba? Huwag kita kita-kita, no? Bitaw, no? Ngayon sa man, makita ta? Nagkita na kita. Maog yun. So, asa man ta? Mag-aon ta, then after, mananaw tag sini. Sige. Pag-treat na ko, ha? Sunod, ako na sad mo yung mga libre ni mo. Sus, wala problema, uy. Yato bitato ka sa inyo, dilipod ka. Ayaw na lang lagi. So, tiya ka si mong mauyab, no? Kung di mo kong sugton, ikaw ang swertihon. Oh. Ha? Labaw pa ining ako ipakita ni mo, Lori. Kana ko ni mo kong sugton. Isugot ka? Oo, bay. Uyab na mi. Kuyaw ni mo god. Wala ko. Congrats. Salamat kayo. Nalipaysan ko kay siya rin ang babae nga nagpakita og motibo na ako bisag tambok ko. Mao nga di na ako siya buhian. Abe, kadaghan ko ni mo gifts nga gihatag. Thank you kaayo, ha? Kuang pa na. Lumsanti ka sa sorpresa ug gugma. Salamat. By the way, available ka inig sunod adlaw? Oh, day off man ako. Sakto, magkita ta. Birthday man na sa ko igagaw. Kuyugan ti ka. Sige ba? ha? Dili ka mukaon o na ka mulakaw? Oo, ma. Kuha man god. Akalas magyapon akong adtuan. Uy, uwa pa di ka gutom, ma. Gutom, ma. Pero adto na lagi kumukaon dito. Adto sa kuma. Lord, daghan og tao pero murag mingaw lagi. Okay, let's start. Ayaw na lang pagsapa, good. Paminaw na lang. Ano to, ha? Pamili gid mo og inyong gustong package. Lori, networking man eh. Oh. Og Brent, gusto kong mo share ni mo ani nga networking aron dili masayang imong kwarta. Mas maayo nang ani ka mo invest. Mong sige na. Avail na sa ilang mga package. Unsa? Hindi ko ganahan yun eh. Kung dili ka, magbuwag ta.
Unsa? Teng paragod. Sa man ni? Di uyab ra ko nimo tungod ini? Klaro, anak. Unsa di pagtuon nimo? Giuyab ika kay nakagusto ko nimo? Wa ba ka magtan-aw sa mong kaugalingon, Brent? Katambok nimo? Unsa? Kwarta ra gigaayo nimo, Brent. Lori. Gibuhat na niya? Uma. Oh, first time ako nga natandog sa istorya sa laing tao. Nakaminos siya ni mo dong. Maong pagpagamay. Ipakita niya nga sayop siya sa iyang istorya niya ni mo. Brad! Ang grabe, eh. Dako ang usapan mo, gamay kay kaong. So, tinuod jud di ay nga ni gamay na ka? Ganun niya maka din eh. Mag-gym sad ko. Ikaw, nagpagamay ba ka para maibog ko nimo? Ngano ni katawa man ka? Nagkatawa ko nga mag-gym ka. Dili man imong lawas ang hangay nimo nga usbon, ang imong batasan. Huwag tangan ng pagkanaong nimog kwarta. Unsa? All the times that you rain on my parade. Dili gina ko batasan nga ipakaubos ang akong pagkatao tungod lang sa istorya sa laing tao. Confident ko sa akong kaugalingon, sukad pa niya itong tambok pa ko o hangtod na karon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Brent nga taga Kalubihan, Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga rekalahan, Love Yourself. Cause if you like, and if you think that Ang maong kaagi gibuhatan no duwas sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kadabuhi nga naglibot sa sagawit. Yadres lang niining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagtan.